Mga kaigalaan, si Kanadyang Bisaya ni Bay. Di ana sa dam pagkita ninyo sa mga manindot nga talanahon res Canada. Usan ini kining akong ipuyan res Canada ang Peterborough. Niya banay ko ninyo aron makita ninyo ning unsa kanindot ning dapita. Niya karon higayon na diata sa Riverview Park Zoo. Sa unahan na ni dito mga nagkadayang mga mananap. So sige na, sa mga wala pa ka-subscribe, palihog subscribe na. Sa mga naka-subscribe na, daghang kayong salamat. Okay, tara, pakita na ko ninyo ang mga dalan, mga mall o mga simbahan, interior dito sa Canada. Basta na mga nindot nga makita dito sa Canada. Okay, usa sa daghang mga grocery store o mall diri sa akong ipuyan sa Peterborough, mao ang Walmart. Niya na po'y presko, tapad na puro grocery ni diri presko. Laing mall diri sa Peterborough City kaning Lansdowne Mall, medyo dako-dako ni gamay. Usanis mga malls diri na diri sa Peterborough ang The Canadian Canoe Museum. Atbang sa sementeryo, diay dakong parking area sa mga establishment diri. Subay ta karon sa George Street, padong dito sa commercial district sa dili sa Peterborough. Mao ning dala ng Lansdowne niya adto na ngadto sa west. Kanang lapita di amo nang padong dito sa commercial district or main commercial district sa Peterborough. Samtang magpadong ka dito, di mo ning magian mga welcoming sign sa nagkalain-lain nga mga pinulungan. Ay Japanese, Spanish, Portuguese, may Russian. So, para siya. Unahan natong welcoming signage. Makakita diri sa Dilcari Park. Dinhing dapita basta summer ani held na nga stage o ani nga park ang concert every summer ganda live concert, pero karon kay COVID man walay nahitabong concert sa kilid aning park sa Dilcari. Mao ni ang Peterborough Marina. Na diri na docking ang mga yachts nga niagi dito sa mga locks or sa liplocks. Dito ta ganihagikan mo na ang stage di adapita. Gikan ta dito sa Dilcari Park. Dayon ta dito sa Peterborough City Center na. Yeah.
downtown Peterborough ta. Bike lane is sa downtown Peterborough bike lane. Subay ya punta sa George Street, corner ni siya sa King Street. Maps like cheese. Yeah, I get it. Thank you. You're welcome. Yeah, you're so beautiful. Yeah. So, well, ato ito nasugatang chicks gani ha. Pa-picture yun. Makuha sa iyang lubot. Guya bayana. George Street ya punta. Diyan ko itong bayana na. Wala ko mabidyo eh. Wala yung sa mga landmark dito sa Peterborough City. Di atas downtown. Subay gabot na sa George Street. Subay gabot na sa George Street, Peterborough City. Center Street, liko tadres. Buwan Water Street. Nindot po diri view. Mao ni naginusarang sinihan diri. Kausap ako nakasulod ni sinihan libre ako sa kong amigong Canadian nga si Todd Lewitt. Nanda sa akbang anak ang lukat diha healthcare card uhip o sa government documents na ground floor. Gikan dito kadaos-dos na diri sa Millennium Park. Yan sila yung waterfalls dito. Hindi ko rin sa bayan rin. Kaya nahapon yung mga nag-standby. War Memorial Park. Atbangan City Hall. War Memorial Park. Sa mga lapida nga bato, metal na mangangahan sa mga nangamatay.
nakasulat ang mga ngalan sa mga nangamatay. World War I. World War I yapon. Sa World War II. Wala pa'y dagang nakasuwat anang mga bato mangan sa mga matay. Yun, daghan magayon eh. Dagkor magayon bato. Pabarog. Tangas mangangan. So, mo ito kinataybukan. Sa palibot aning War Memorial Park, People's War Memorial, ay po nagpalibot ng mga manindot nga balay. Ang ilang sagbot doon ang alaya na kay summer, init kayo, gahapon na pod ni Juan kausa. Tumoy sa Simcoe Street, corner Rubid Street, sa Peterborough, na po ning simbahan sa United Trinity Church nga tapad ra pod sa St. Peter Cathedral. Ako po ning ipakita ninyo ang Cathedral sa St. Peter sa Catholic Church niya diri sa Peterborough. Ano yung Cathedral sa Peterborough, St. Peter. Unahan sa People's War Memorial Park, na diri simbahan nga murag naata sa 15th century. So mga higala, di lang ko ito batong video kahit asa kayo. Niya, nagpasalamat ko sa nang nag-subscribe. Kining yung alagad si Kanadyang Bisaya hangtod sa sunod na itong mga pasundayag. At ang ilang gininyo ang akong mga video para makita mo sa mga manindot mga talanahon diri sa Canada. Kini inyong alagad si Kanadyang Bisaya, nagpasalamat kinyong tanan. Mabuhi ang Pilipinas.